wala dyan ako siya gi-aim at first nga mag-top notcher kay I saw man pod nga sa amo ang batch sa engineering daghan jud kay top notcher material nga than me. So ang ako adjong first lang ato is kanang dako lang jud ko rating kay basin dako siya factor ni pagpangitan akong trabaho. And then sa review centers man gud na amang gud na siya kanang elite groups ba. And I was fortunate enough nga nalabot ko. So think by that. And kato gi-encourage jud ni sa among instructors to aim higher. So if ako man gud kung aim kog higher, of course there will be certain expectations nga madala sa akong kagalingon, and I know po nga basin if mo aim kog higher and di na ko maabot niya, ma-discourage noon ko, ma-disappoint noon ko sa akong kagalingon nga lagi dili na ko ma-kuanto nga goal. But then nasud lang pud sa hunahuna ba nga why not na lang jud aim higher? Why not na lang jud nga mo aim ko mag-top, bahalag dili ko ma-top, at least lang certain na lang jud nga makapasar ko 100% jud siya. So yeah, I just started nga mag-aim na lang jud ana. I did that kay para lang jud pud ako family, and para pud sa career nga makatabang na jud ko nila. Wala naman jud pud koy kuan gud kay lisod na jud ang kinabuhi ron, and I have to like mas maayo jud nga matap ko, so I have like kanang naapa jud ko'y privilege naman jud na yung mga ano, so at least lang ba nga makatabang jud ko sa akong pamilya pod makapawi ko nila. So target gid ay nimo Target engineer mo, no Sarah. nga matap kay maning kamo talaga ni itodo na lang gyud. Mao jud. Agad Bumburak? Ingon ma'am, can you kinini ang walk us through your daily grind no sa review no niadtong nag-review ka, kumusta man imong mga tactics, strategies imong gibuhat para maka-focus og ingon man masudyod ang tanan nimo nga gipang tun-an, pila ka oras ang tulog, kapila nimo gibalik-balik og solve ang mga past board problems. Regarding my routine, sir, dili ko consistent actually. Kanang Dili kanang kuan, kanang mag-procrastinate sa hay ba, nga kanang madaot pud sa cellphone ba. Bitaw, so ma-distract pa gid ay mo ana ma'am no? Mas-distract gihapon na. Kung ako alang ma-distract gihapon ko, dugay na siya nga issue sa ako and na-resolve na siya. Kanang hapit-hapit na ang board exam nga kanang pressure na kayo. But on average jud kuan, maka-spend ko like siguro 8 to 10 hours magtuon. But nanay breaks in between. A day. A day. Pero di na siya consistent jud. Pero at least I'll spend like ana nga time. Sa kuan, sa style sa ko pagtuon, mostly lang jud sige answer problems. Sige lang jud answer. Sa board exam, previous board exams, wala kay ko naka-answer actually. Kuan ra to, kanang murag usa ra siya ka-run through sa mga past board exam. Ang gi-focus jud nako kay kanang hugot jud ang ako ang kupot sa kanang mga principles ba sa mga topics jud. Kay para if baskin unsay ibato sa ako ang problem, makatubag ra ko. Kaysa sa mag-agad ko sa past previous nga problems niya, di man na siya assurance jud na mo balik gyapon nagawas. So adto jud dapat igo sa principles jud. By principle lang jud, like by topic, ako jud na siyang gi-anam-anam jud nga as much as possible ma-cover nako ang coverage jud sa board exam regardless sa unsay kanang trend. Well, common no sa mga top notchers usab, Ma'am Sarah, do you rely more on Caltech or do you prefer sa long method or first principles para sigurado gyud ang logic, Ma'am? During the review, I'd go for the long solutions. It was on kanang duol-duol na sa kuan nga nag-Caltech nako kay ang ako jud makabaw jud ko unsaon ba kay di man good applicable ang Caltech on all situations. So long solution jud ko, and kanang supplementary na lang jud ang Caltech. I use Caltech if I know it'll save me time, and if kanang wako gaduha nga makakuha jud ko sa saktungan jud pod ana nga problem. So you are more on long method instead of Caltech Yes. no? Yes. Unsa And ang it's Caltech? also the reason Shortcuts na siya, Bumburaki. nga nakuwangan kog oras sa katong duha ka subject akong gikadlokan. So
sa tunga-tunga sa exam, ma'am, no, in the middle sa pag-take nimo sa exam, when you encountered a problem that seemed out of this world, as what you have mentioned, katong kinini ang mathematics and structural engineering. So giunsa man nimo pag-handle? Of course, di ba dyan na ma-deny Sa nga ma-pressure pressure. ka para dili ka maratol ba and you still have your focus while taking the exam engineer. Ang kuan jud na kay you skip on the problems nga naglisod ka and focus on others para dili mawala imuhang momentum. And as while you answer man good the other problems, you kind of gain some hints or kanang pwede nimo magamit or kanang other ways nga basin pwede ni ato nga problem. So that after nimo run through sa tanan, ma-apply na ito imuhang nahuna-hunaan nga paagi nga makagawas ka og kanang answer ana nga problem. So you're saying, ma'am, nga there are other questions nga murag maghatag og hint regarding sa mga uban nga questions. It's not like muhatag jud sila. It's more of like maka-generate ka like the way bitaw ka mo answer ana ma'am ana problem no. Tapos naa na siya certain paagi sa pag-answer. Nya murag mahunahuna nimo what if I'll use this like paagi para ma-answeran to nako ang usa. So murag na siya inana usahay. So it's like nga mga formulas. So naman namay mo goy mga I heard, ma'am, no, nga kanang nag-study man sad gid mi ani nga topic kay bisan dili man mi mga engineering students, communication students man mi. So naanay mga formula, ma'am, nga dili lang applicable sa usa ka problem, which is applicable siya sa uban usab nga problem. Is it true? Not necessarily the formula, but siguro the kanang how the formula was deprived siguro. Pasensya ka if technical kay ko. I don't know how to. It's okay, ma'am. Purasan mi nag-walk through minimo sa imong journey as well as nagpa-educate minimong mga communication. So ang con na siya na kay kanang their formulas man gud nga kabalo ka if asa siya gikan. So murag ang principles lang jud pud ana niya ang imuhang makuha nga basin magamit nimo dito. So that's why I stressed a while ago nga principles jud igo kaysa sa mag-memorize ka og formulas. I see. So yun na din, no? Bomboraki mo rin. Lisod man gyapon. Magkapa. Una-una. Pero sayang naman agad. Makaingay tama. Ano na dyan noon na siya, ma'am. Pero nindot no ano yung ipang tabian usab during sa exam nga makahatag yun og ingong ta tips no ngadto sa ato ang mga aspiring nga mga civil engineering nga gusto gyud nga mo take sa sunod usab nga examination or bisan pa sa ato ang mga ibisanan hagbong niya mubalik pa sila no og take sa civil engineer. Aring hinasad ta kay engineer naman gyud ka, ma'am, no? Yes. Usa kay plano nimo no sa pag-apply usab nining imong skills. Labi na top 6 ka no sa maong examinations civil engineering. I majored in sir on structural engineering back in college. So I was hoping na kanang masulod ko sa structural. Muna ako ang plan and then probably take on graduate studies, no, masteral and PhD in the future. Yeah, that's my kuan and I'm muna ako ang goal in life and I hope that my journey and what I'll achieve in life would help also no the community po. So I was hoping for that. Was also kind of considering po nga basin makasulod ko sa academe hopefully if maunay para sa ako or nga kanang maka-import po ko sa ako ang knowledge sa mga ganahan po nga mag-civil engineer. Follow up lang, ma'am, what kind of structures, ma'am, no nga imuhag yung gina-type like nabay mga balay sa mga individual, mga private or arita sa mga government buildings? More on mas ganahan unta ko sa kanang mga horizontal structures or kanang sa transport bitaw nga kanang bridges inana. And I would also hopefully kanang maka-design og kanang okay po sa ako as a government school buildings meron. I'm so very open with that. Facilities that would kanang makatabang jud pod sa kanang to improve life of Filipinos. And also one of my dreams po sir kay maka-project po to kanang mga buildings po nga dagko no. Hopefully. Okay. If you don't mind me asking, engineer, no, kanang
mahibaw naman jud ta basta mo graduate ta og usa ka state university, murag mo ingon na jud daghang moingon nga ang trabaho na mo duol nimo. But how much more karon nga top notcher ka, top 6 gyud ka. So ang opportunities ba engineer is not that vague na sa imuha nga side. Thankfully lang po, I have I have like my professors, my instructors, and people around me that were willing to help po sa makasuggest po sa ako if asa ko pa dong. Regarding sa companies, na gamay. Naaraw po gamay nga ni offer. I think it's because kuan lang po siya sa amo ang field is kind of saturated naman po good me. So dili ka siya inanajud ka grabe than expected. I see. Karon nga top notcher na pod ka engineer no, officially an engineer na gyud ka and top notcher pa jud, murag na feel ba nimo ang mga expectation, mga pressure sa expectation coming from the people that surrounds you nga naam jud mga pamulong no, normal lang gini sa to nga bright ni dapat kabalo ni sa tanan and so on. So na ba kay mga na-encounter ngayon ana engineer? Naapod. and what I always say jud nga, just because natap ko does it mean I know everything. Very bookish pa ang ako ang knowledge. I don't want to down myself, but that's the truth. It's very bookish. So ang ikuan lang jud nako no kay kanang tunti kay for other pod sa bitong mga students nga na-disappoint siguro sila sa yung kaugalingon sa katong especially wala kapasar or katong wala na nilahang nakuan nga dili ra jud na board exam ko to. There's still so much more naapay after sa board exam. So ang ako to keep myself grounded lang pod no, just because top 6 ko hindi pa sabot nga I'm the most competent out there or one of the most competent out there. There's still so much I have to learn pa jud. So ang iingong po dyan ako sa uban nga kanang wait sa pa-experience sa ako ha. Mapalaka ko sa inyong mga balay, matrial and error niya na. Kuwang junig kabili ha. Oo. Yes, Ma'am Boracay, na ba kay question? So since karon no nakikahigayunan isip usa ka mga panggiitan no nga mga civil engineers din sa ato ang nasod no. Unsa kay imong ika-advise sa ato ang development karon in terms of structural designs dinhi mismo sa Pilipinas, ma'am? Like bisan bookish ta or bisan unsa lang imong panglantaw no, sa umaabot kinahanglan pa ba no nga adunay bag-uhon dinhi mismo sa tong Pilipinas in terms of structural designs or engineering concept? Definitely, sir. Jud. Regarding sa our structures no, it's not we're on the Pacific Ring of Fire, so we experience earthquakes jud. And our code, kanang our structures is really not built for that. Ang ato ang especially essential structures na to. There are schools nga dali ra ma kuan in town, dali ra ma guba essential facility ra ba. So it's not on the code, but it's how it was implemented. I'm gonna insert na lang po no the flood control no projects. There are susprega ba kanabitang masakto ang plano but dili isunod sa plano baron inana tapos ang makuan in town ang sa tawag na ang maapektuhan ba is ang mga ordinary Filipinos, di ba? So kuan jud it's more heavy lang jud sa unsaon pag-implement nga dapat dili unta tikason na saktuhon jud nga kung unsa ang nasa plano sundon. Kay luoy kayo ang mga maapektuhan jud kay in town kinabuhi ra ba na. Tinuod no ang gining ato ang mga engineers mga dinhi sa atong nasod Bumbo Irene o Ma'am Sarah aduna gid sila kapasidad nga kamao gid sila. Yes, no, sakto ginaog kung para sa ubang nasod pero ang budgeting no dinhi sa ato ang implementation basically Ma'am Boracay and Engineer Sarah no. So ari gid ta magtigi sa implementation na sa mga proposed nga mga projects. With that Ma'am Boracay no, before we end this conversation, Engineer Sarah, magpakuan lang min sa imuha ha for national news consumption, whether you can answer it in English or Tagalog ba. One question lang ni Engineer, would that be okay? Yes, go ahead.
All right. So what advice can you give to those aspiring engineering students, especially engineer sa mga nagtake o nahagbong and sa planning usab nga mag-engineering puhon-puhon? For you guys, just keep going and focus on what you can do on the present. Like, don't think of your regrets or on the past. I've done it before nga. I keep regretting I could have done better and whatnot. But it didn't help me on my journey. It only like doesn't make moral. Nawala yung focus ko. So focus on what you can do now, and just look forward and keep on pushing. And use every means you have that so that you can achieve your goal. And lastly, lang po, no, keep yourself grounded. Don't be like naka-achieve ka og success, no, tapos it gets into your head too much. Ayaw pa ginana. Keep yourself grounded, because when manggod that you let it in your head too much, you'll fail manggod to acknowledge that you still have room for improvement. So you kind of like prevent yourself from growing. And lastly is to walk in integrity. No, don't put shame on our profession. Be honest. Be honest and let's do our best on proving Filipinos nga dili tanan pod engineers. Not all engineers are kanang sangkot jud na sa katong mga issues in DPWH. We are in fact competent and honest in our work. All right, thank you so much with that answer, Engineer Sarah Bomberaki. Alright, so ingaman ma'am, daghang salamat no. Basin anaa pa kay dugang mensahe usab ngadto sa ato ang mga tigpaminaw karon. Ilabi na sa mga na fail bisan pa man no sa kining kuan pilar ka percent no sa inyuha nga mga engineers nakapasar. Unsay imong ikahatag no og pagdasig ngadto kanila og ingaman sa mga tawo nga ni suporta usab sa imong kinabuhi. At first I would really like to thank my family, my friends, my peers, my instructors, and all of the people that were with me through this journey. And wala jud ka kanjud no nga grabe jud kay sila suporta sa ako and I would also like Ginoo lang jud, salig lang jud pud sa Ginoo. I'm not really religious of myself, but grabe dili ko daghang kay kog pagkuwang sa Ginoo, but still iyahang gihatag sa ako what I desire. For those nga katong unfortunately wala nakapasar, lagi kanang it doesn't stop there. If it's what you want, kanang please keep on, kanang please hold on, no, ampo lang jud, ampo and pagpaningkamot. So I hope for those, I hope that ma-achieve jud na ninyo pohon ang inyong mga pangandoy sa kinabuhi.